Dinhita bagya kasama managisgot. Kay nahinumdo mo sa Guerrilla Front 18, ay naglihok bagya kasama dito sa mga utlanan sa Davao Oriental, dito bagya kasama sa Caraga Region, o dinhi bagya kasama sa Davao de Oro, o diri sa ato sa Davao Oriental, o some parts diya sa areas Bukidnon. Guerrilla Front 18, nga gipanguluhan bagya kasama ni Johnny Culita. Okay? Tawag gani kinini ang yan tinuod pangan kaniadto nga napa siya bagya kasama ang iyang alias kaniadto nga napa siya sa kalihukan. Okay? Nga si Kajani. No? Si Kajani mo ni siya ang kana bitang pangulo sa Guerrilla Front bagya kasama 18 nga bisurrender kini sa kwerpo sa atong kasundaluhan apan ang problema bagya kasama ang problema hantod karon wal pagyud bagya kasama siya in taon mabayri sa mga armas ti puigo nga iyang gisurrender ngadto bagya kasama sa kwerpo sa atong kapulisan. Naa karon siya sa kustodiya sa ato bagya kasamang mga kasundaluhan. Nanawag sa ako in town ang amahan kay pertinang luuyan ni Kajani. Niadto pang 2021 bisurinder, ang uban nga nanurinder bagya kasama nga mas sayo pa or inato uwahi pa ni Commander Johnny, sos na bayra na sa ilang mga kalipayon. Dong rin sa straight apan si Kajani bagya kasama hantod karon wa pagyud bayri natanawan ninyo ng mga armas ngayong mga surrender ngadto sa ato ang kasundaluhan dili basta-basta nga armas na pag-as nga kalibre nga armas mga high powered bagya kasama kung maingon tag kwarta na gyud. Pero nganong hantod karon wa pa man gyud bagya kasama mabayri si Commander Johnny sa Front 18 sa iya bagya kasama dapat nga dawaton kay mamanisabot basta voluntaryo ka busurinder pagbitbit kag armas doon nagyo kay dawaton sa ato bagya kasamang gobyerno.